talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Nothing can beat the happiness when we conquer ourselves from being imprisoned by the cares of the world. Let us celebrate this Sabbath
diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes! Good morning! Check! Yes, Check! good And welcome, Jim. Welcome diri sa Yes. Panimbaya. Tungod Thank you, kay kayo. tungod kay si Pitts na ay Absent. absent siya karon, ay activity silang Absent school. siya. Time na ako diri sa Panimbaya sa September. Kabuntagon World. Oh, sa Harana okay kay Sarana. Okay rin okay Mo kayo. ni ang Oh. first, no, dayon. Napay sunod. Napay sunod. Basta mo, Ay. tungtong na diri, pirmi na siya. Yes. Anyway, mga kapaglaom, no, sa atong mga suking viewers, mainitong pagpanimbaya kaninyong tanan, no? All throughout the world sa nga nagalantaw sa ato ang programa, maayong buntag, maayong udto, maayong gabi diha kaninyo. And today is a special episode, mga kapaglaom. no? Yes. Why? Because we are celebrating adlaw sa atong pagkagawas nun. I think Yes, pagkagawas nun. We are celebrating life, makapaglan, because Philippines is celebrating Independence Day. That is a national, we are celebrating national, no? And sa Tagalog pa, araw ng kasarilan or araw ng kalayaan. So atong mga viewers, no, nga na sa labi na sa mga OFWs or sa mga Filipino abroad, we hope that you are feeling proud as a Filipino and you're celebrating Independence Day bahalag layo diri sa Pilipinas. Yes, tama gina siya, Bing. Karong Martes, mga kapaglaom mo, sa ulog kita sa atong Independence Day. Adlaw sa kagawasan sa Pilipinas, and mga kapaglaom no, mubalik ta sa history. Kung Agoy. unsa ang nahitabo sa Pilipinas kaysa nag-eskwela ko absent ko ani nga time. Mao? Oh. Agad, tulog ka, Oh, diba? unsa man ang adlaw sa kagawasan. Namukuha ni siya na nanguliktag tansan. Nagdulag Julie na nga time og lastiko. Yes. And atong masayran diha nga kita nasakop ta sa mga Espanyol. Daghan man nagsakop sa tuwa sa una sa balik ta sa old history. Nga Nasakop ta sa Japan. Japan, America. Espanyol, Amerika. Oo. Unsa pa? And kana ang Espanyol. unang Spanish Latest, oo. unang Panahon ng independence. Spaniards. Oh, mao na nga Yes. dito dayon na kwan na tukod ang kagawasan nato sa Independence Day. Then pila na katuig? 1898. So, 120 120 years. 120 No, according years. sa atong researcher, di ba? Mm. Basin, sayop-sayop taan Lagi nino, kay masaway. batin pareha ta absent ta tanan atong nga time. So kapag gapailala na nga, we are celebrating war at the same time celebrating love. Love. Yes, at the same At time. last, we are free indeed. Yes, og atong pasalamatan na atong mga hero atong nga time tungod kay ilag yung gipaglaban ang atong nasod, no? Yes, naningkamot gid sila, di ba? Naningkamot Oo. sila nga bisan unsa atong nga gubat inisugay gyud atong una nga time, pero ilag yung gipaglaban ang atong nga nasod nga nahimo Yes. kang Pilipino, mga gwapo, gwapa, mga talented. Amen! O, di ba? Amen na siya. Oo. Di ba, Sir Jim? Okay kayo. Okay. Halata man siguro kayo no nga celebrate tag Independence Day sa atong mga outfit, Yes. di ba? Morning nga Oo. nga to karon nakabarong ta. Lagi. Oh, talagsaran ni siya. Nakabatik mi. Oh, nakabutik mo. Batik. Batik dahil Batik, butik oo. ko mo na siya nakabatik. Batik. Oh, mo na siya nga kuha na siya kanang unsa na siya native na siya nga. Yes, oh. nga Ya sinutan kita. sa atong mga kapwa Oo. Pilipino. Yes. Ako nahulam ko sa akong pag-umangkon. So kita barong para Barong, gini Pinoy, oo. Pinoy Yes, ta. yes. that means one thing, we are celebrating, we are embracing being a Filipino. Yes. Yes. O karon kay klase naman kinahanglan ang atong mga estudyante makabalo gyud sila unsa nang Independence Day. Oh, Independence Oo, Day. dapat- Tungod kay importante na sa So, history nato maminaw sa sila sila Pilipinas. maestra, labi sa casino. Dili magsige Mao absent. gyud. Sibikat, kultura, maminaw sila. Importante na siya. Ilahagi nang i-appreciate. Sakto gid ka na Kuya Wing, pasalamatan nato tong mga tao sa unang mo gyud nagpasiugda, di ba? Mo gyud naning kamot aron ato ning i-experience ang sana kagawasan nga atong ginabati karon. And dili nato kalimtan mga kapaglaom no nga atong i-praise ang Ginoo tungod ana mga kapaglaom. And we even praise him more kay ngano ihatang gitagaag freedom sa ato ang mga sala, di ba? Mao na siya. Yes, ato na mo na siya pinaka-importante mga kapaglaom nga atong timanan sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi. No? God sacrificed His only Son aron lang magpakamatay dito sa krus alang sa ato ang mga sala mga kapaglaom. And again, mo na siya ang pribilehiyo nga atong gina-experience sa matag adlaw karon
kauban ang atong mga pamilya as well as ang atong mga higala, especially diha sa abroad. Atong pasalamatan ang atong i-greet ang atong mga partners diha sa abroad, no? Ate Charm, Kuya Andrew, Ate Lovely, Kuya Christian, Daryl, ug tanan pa natong mga partners diha sa abroad. Dugay na no nga, wala nato sila nakita, gimingaw na ta nila, especially sa We atong hope mga na correspondents makadugay abroad. sila. Oo, sa Yes. Thailand, sa pato nato nga mga correspondents, no? Hopefully next time makadungog mi og update diha kanini. Og tungod kay nag-celebrate man atong nasod og Independence Day karon nga Martes, atong paminawan ang mensahe ni gikan sa atong halangdong Mayor Oscar Moreno kung unsa ang essence niini nga selebrasyon. Ato kini tanawon. Tanan Pilipino, importante kayong mutabang sa pagpaligon sa atong demokrasya kay mao kana ang sistema nga like I said makahatod ka nato sa katiusbawan ug kalabuan sa atong nasod. Isip amahan sa dakbayan sa Cagayan de Oro, ang akong mensahe sa atong mga kaigsunan sa dakbayan is magtinabangay kita og atong paligunon ang atong baruganan that make democracy stronger and for us to better enjoy the beauty of independence. Sa ulog kita sa independence in order for us to be able to craft our own future and for our children to also craft their own future on the basis of the heritage that they will inherit from us. Independence Day is very important. It's a very important day, not just for the country, but also for everyone, including the city of Cagayan de Oro. As we celebrate independence, we celebrate also the beauty of our democratic institutions, the beauty of our freedoms and our rights. Thank you. Salamat kayong Mayor Moreno nga Yes, sa imong thank you, Mayor. mensahe no nga nagpakita sa tong celebration or sa celebration sa tong Independence Day and to free ourselves from all the worries in this world mga kapaglam no. Here's a song that will feel God's greatness. Here's Miss Faisa Lim Apueva diri lang sa Harana sa Kabuntagon.
salamat ni Faisa Abueva. Imong O, kauban diba? to? Yes, oo, kauban ako punto siya sa Sweet Heavens Echo. Mga kapaglaom, no, sa laing bahin, adto ta, storyahan nato ang yakun. Kaila ba mo yakun? Yakon? Yes. Yes. Lami O, na siya. diba? Yakun. Tamis na siya, murag, unsa mo na Nga, Asa na siya murag- mutubo? Sa ila? taste, Wala mura na siya tubo. tubo nga carrots. O, or nga singkamas. Singkamas. Mura siya ginana. Wala na siya diba? kamuti. Kamuti? og dagway. Oh, Oh, murag kamuti og dagway, yes. Sa ilalom sa yuta mo na siya. Oo, sa ilalim sa yuta na siya magkuhan. Mga kapaglaom, aduna na siya scientific name nga Smalianthus soncifolius. Wa ba ko nasayo? Moro magkuhan, no? Smalianthus soncifolius. O, diba? Mo na siya atong hisgutan, mga kapaglaom. Yes. Ang halamian nga yakun, dire lang sa Health Bits. Yakon is a root crop vegetable that contains mostly water with high content of fructooligosaccharides that is considered to offer health benefits. Clinical studies have reported that yakon consumption is important to regulate several pathways. The fructooligosaccharides in yakon can modulate human intestinal microbiota, increase glucose absorption in the peripheral tissues, stimulates insulin secretion in the pancreas, and modulate cellular pathways related to lipid homeostasis. Thus, eating yakon favors to prevent the following diseases: colon cancer, diabetes, and obesity. Okay, let's try this low glycemic index beverage. Hi everyone! With me is Anthony. Siya ang senior editor din sa Hope Channel, Davao City. Hi! Ma'am, mayong adlaw. Oh, maayong adlaw Sam. Okay, naka-encounter na ba ka sa yakon? Wala pa yun, ma'am. Murag Ah, first time na ako first makakita time. o makatilaw kung patilawon ko ni mo. Ay, oo, patilawon gud nako. Kamo na siya ang yakon. Mura siya og kanang root crops gud actually ni siya, pero makonsider ni siya nga vegetable. Tapos para ni siya sa mga taas ang sugar bitaw. So this is good for those people with diabetes. Okay, so kung magtilaw ka, kung unsa ang lasa ng yakon, tamis-tamis siya. Pero dili taas iyang sugar. Okay? So karon himuan nato imuhang pamilya og juice. Kani siya lemonade ni siya, no? Dili po ni siya kani, ma'am. Oo, dili po na siya ingana. Pwede po di mo ang yakon kuanjod ka ng ma-pure nga juice. Pero para na pud maiba, isagol nato siya sa lemonade. So No, pwede pa? di siya kuan kaning remedy sa sugar. Kani Yeah, oo, magitawag nga substitute for sugar. Nindot na siya. So katong mga imuhang members sa family, like siguro imuhang lola, imuhang mother, no nga taas ang sugar, di na sila mahadlok mukaon ani kay nubo man ni siya og sugar. So low ang sugar niyan, no? Lahi ra ba karon kay basta na kay history sa diabetes. Then ngayon pa lang kinahanglan na mag-ingat na ka sa imuhang ginakaon, sa imuhang ginainom. So kani para ni siya sa imuha. Okay, pwede mo siya tilawan. Ang juice. Tamis? Tamis kay siya, ma'am. Kanina lang tilawan po na ako. Oo, kana siya. Okay, wala na kwadyo ko katilawan ba? Oo, lagi no, lami man po na siya. O, di ba? Tamis siya. Tamis gyud kay ma'am. So, unsa ang taste sa yakon, ma-recommend ba nimo sa mga kabataan? Kaayo, ma'am. Ma-recommend gyud ako siya kay baga ako gyud personally ganahan kay kog mga tamis ba. So at least kung mubiya man ko ana nga mga pagkaon, at least naay puli ba nga. So, Mahatag na naitay ako. substitute, no? So, imuha na siyang inumon, i-part na sa imuhang diet ang pag-inom og mga natural, no? Ug pagkaon pod sa tamis nga natural katulad ng yakon. So, thank you kaayo, Anthony ha, sa pag-join nimo sa ato din Thank you sa po kay ato ma'am kay at least nabalaan gyud na ako nga lami siya o pwede gyud siya pang sa among family ba nga kanang mga diabetic bitaw. So thank you kay ma'am.
This is Miss Laila reminding you, God desires that our choices are always right. Be healthy. It's a wise choice. Thank you so much, Ma'am Laila. Yeah. No? Ang Ni iyakon. Anthony. Oh, Kalami, oh, oy. ni Anthony. Diya sa Davao, no? Thank you kayo nung mahibawaan na to nga ang iyakon. Kung nag-diet mo, kinahanglan, Pwede, oh. Layo siya sa kidney, layo po siya sa diabetes. Kaya usahay mo yung tamis, dool sa kidney, layo sa diabetes. Dool sa diabetes o tamis. So, importante gid na kung mag-diet mo mga kapaglaom, may bawahan na ninyo nga ang kaunon ninyo. Yes. Yakon. Especially sa mga diabetic patients, no? Pwede gid siya nga alternative nga sweeter. Substitute Lagi ka na siya Sugar, kaunon. sweetener. Yes. Yes. Yes, og sa laing bahin mga kapaglaom, no? Unity is a one manifestation that calls us to become one in Christ. Pag tinabangay o paghatag gugma sa uban ang atong pamatiyon dahil lang sa helping one. What started out as a conversation to give out has now realized into this activity. Mga kapaglaom, aniya kita karon sa Lumbia National High School para sa pag-share sa inyo sa story sa isa ka grupo, sa isa ka classmate, sa isa ka tulunghan diri sa Cagayan de Oro City para sa paghatag sa ilahang tabang sa mga nanginahanglan diri sa Helping Hands. We are the high school batch 93 Fire Dragons. Since medyo daghan naman yung blessings sa among mga kinabuhi, we also like to impart our blessings to the students who are also in need. So our batch, we would like to plan this and do this annually, and yes, because this is also for the God's glory. This was done through the help of Mr. Reynaldo Colliera, who initiated this plan, and then since we still have may mga group na po yung mga blessings nila, so we gather those blessings, and then so we come up in just a short span of time, maybe mga 2 weeks na siguro ng preparation. And we also like to thank everyone, especially itong Liceo de Cagayan, with the help of Dr. Aline Goles, who also helped us. The senior high school here in Lumbia National High School came from different places like Tuburan, Tagpangi, and Pigsagan. These students, we are the pilot school here sa Southwest 1. Mostly some of the students coming from those places, one is sa Mua, because some of the offerings are not available in other places. Tapos, meron sila mga estudyante, diverse students gini sila. Then, when it comes to living, especially there are sila sa mga suok na lugar, most of their parents are farmers. It really helped us students like us, grade 11 and 12, because they inspire us into taking what course or track we are going to take in college. And aside from that, we also thank them for the school supplies they gave, and most of all, we are so thankful for motivating us and guiding us into the different tracks in Liceo. And they also inspire us to take a step closer to our dreams. Dako akong pasalamat sa Red Dragon Batch 93 for choosing us as the recipient for the outreach program. And in behalf sa among school, sa pamilya sa Lumbia National High School, dako kayo mong pasalamat, especially sa Liceo University pod sa pag-orient sa akong mga students about sa scholarships or opportunities. I hope you like our small gift para sa inyong kuan kini, para sa inyong gini siya. Illustrate sa inyong school. Thank you, Liceo's Fire Dragons Rizal! Jesus said, "Verily I say unto you, what you have done to my brother, you have done it to me." Mga kapaglaom, no, kini nga istorya unta nakahatag ka natog inspirasyon nga sabi sa ginagmay nga pamaagi kita makahatag og tabang og dakong kausaban sa atoang komunidad. Kini si Angel Ascuna Cullera para sa Helping Hands. Panimbaya, bikan sa Lumbia National High School Senior High.
when I can't find my way. My world's come apart and it's breaking my heart, but it helps to know that your heart is breaking too. When I cry, you cry. When I'm hurt, you're hurt. 'Cause when I've lost someone, it takes a piece of you too. And when I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart and tears you apart like when I cry. Alone in the dark, facing my hands, crying out to you. Lord, there's never been a time in my life. There's so much at stake. There's so much to lose, but I trust it to you. You'll bring me through, and it helps me to know that I'm not alone. When I cry, you cry. When I'm hurt, you're hurt. 'Cause when I've lost someone, it takes a piece of you too. And when I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart and tears you apart like when I cry. You're the one who calmed the raging sea. You're the one who made the blind see. You look through all the heaven and eternity, and through it all you saw me. When I cry, you cry. When I'm hurt, you're hurt. 'Cause when I've lost someone, it takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart and tears you apart like when I The uncertainties of this world have given us so many worries that often lead us to forget our purpose here on earth. Freedom from oppression, freedom from slavery of sin, freedom from loss over things. These are some of our concerns that may detour our way to a great journey ahead of us. People define ministry as the one ministers do, like preaching the Word of God. But that is tragic, because ministry is more than that. You see, God has given us so much to care about, and that includes our wealth, love to our fellow, and the nourishing of our spiritual life. We are saved from the bondage of sin because Jesus died for us. We are being freed because of His great love for us. And we certainly understand that this world is our temporal home. How can we become good stewards of these temporary possessions God handed over to us? Join us as we study becoming a faithful steward only here in Good Morning Pastor.
neighbors here on earth could become also our enemy in our journey as Christians. Today, as we study God's Word, we will be joined by the District Pastor of Everlasting Fellowship, Pastor Alfredo Dichos. Good morning, Good Pastor. morning, Good Pastor. morning. Good morning Welcome sa inyo, atong- Dina. Oo, welcome sa atong programa, So, no? wala si Ma'am Angel karon. So, ikaw sa ani hulip. Ako'y naadre. Okay, Pastor. No, atong hisgutan una ang stewardship. The Bible talks about stewardship. Kung maingon ba tag stewardship, Pastor, exclusive lang ba ni siya no to the wealth of an individual? Okay, ang akong tubag din ha, kung muhisgot ka rin tag stewardship, we are not talking only about money. Kini Yes, pulong nga stewardship, nagalangkob kini siya sa tanang mga buta nga gipiyal sa Ginoo nganhi kanato. Well, Okay. nag-ingon din ang James 1:17 nga ang tanan kunong mga butang giving us time, material possessions in our body, but also talents and gifts. But pasabot, kanang inyong talento, kanang inyong paggamay mo istorya, kanang inyong mayong lawas, gipiyal na sa Ginoo sa inyo. So ang atong himuon niya na inyo nang atimanon ug inyong alalayan para nga inyong magamit sa bulaton sa Ginoo. As well as kung maghisgot po tag labi na sa ato bitong mga makita sa kalibutan, di ba? Atong environment. Obligado ba po ta, Pastor, nga mo care sa atong environment as stewards, no? Yes, kung dili nato atimanon ang kalibutan nga atong gipuyan, unsa may mahitabo sa tao? Sama pananglitan kung ang atong kalibutan nga gipuy-an ato lang pasagdan, dunay dakong kadaot nga mahimo sa atong lawas. Sama pananglitan. Ang ozone layer nato. Kung kita magpasagad lang ta sa atong ginahimo dinhi sa kalibutan, bisag kung sa atong gihimo mga Sunog diri, chemical, unsa sunog na diri, diha, sunog oo. dito, ang atong mga aircon, mga unsa dinha. Mao nay magkadaot sa atong ozone layer nga ang ultraviolet rays nga gikan sa adlaw mo direct na maingon dinhi sa atong lawas nga mo cause na siya og skin cancer. So akong tubag, atimanon nato ang atong environment kaya naman. Maron madugay-dugay po tagpuyo ni kalibutan na although temporary raman ta dinhi pero ang atong tumuog tuyo langit. Pero samtang ni apata dinhi, atong atimanon para nga di ta magsigsakit-sakit, di ba? Yes, Oh, oo. pagka-skin cancer ka, laliman ka na. Mao. So di ka mahimong malipayon. So nag-discuss magitaron nga higugmaon nato ato ang environment, so higugmaon. So maghisgot po ta karon, Pastor, sa napulo ka mga sugo. So sa napulo ka mga sugo, doon na dihay gugma sa tao, gugma sa Ginoo. Unsa man po ning gugma? Unsay pasabot ning gugma? Okay, ang pangutana magudin kining napulo ka sugo gisum up naman ni sa duha, gugma sa tao, gugma sa Dios. Unsa man ang gi-expectar sa mga tao sa kalibutan nganhi kanato. Now, ang gugma sa Dios, kita nahigugma ngadto kaniya, mao na nga kita wala nagsimba og Dios, nagsimba ta sa adlang gigpapahulay, kanahigugma ta ngadto kaniya. Muiskot kani tag gugma sa tao, wa ta nangawat, wa ta nagpatay, wa ta makak, wa ta nangabit unsa dinha. Kay gihigugma nato ang asog isig ka tao. So mao na siya ang pag-sum up sa napulo ka sugo nga gugma sa tao o gugma sa Ginoo. So dinha klaro kayo nga kung maghimo tag maayo sa atong isig ka tao, ato nang gihimo tungod kay nahigugma ta niya. Nagtuman ta sa balaod sa Dios tungod kay nahigugma ta sa iya. If you love me, keep my commandments. John 14:15. Yes, oo. Actually, akong sunod nga pangutana na ansira na ni Pastor no nga kita as pumupuyo diri sa kalibutan nasayod man ta nga lumalabay lang kini, di ba? So, ang ngayon gyapon nga atimanon nato ang atong kalibutan although nasayod ta nga kadugayan mawala man ta diri, dili man ta diri magpuyo, dito man ta sa langit. Ang uban ana Ginoo na pasagdan na lang nato ang atong palibot inana. So Pastor, tagaay lang daw mig mga gamay nga mga pamaagi nga unsaon nato nga mahimo tang maayo nga stewards diri sa atong kalibutan nga gipuy-an. Ang atong pagkapiniyalan kay mao man ang pulong steward. Ang atong pagkapiniyalan gitanaw sa Ginoo nga ang tanang butang niining kalibutan na kita unta mahimo nga faithful nga steward o kasaligan. So kung miskot ka na itag kasaligan, tanang butang nga gipiyal sa Ginoo sa ato dinhi, atong atimanon kay nga naman we are all stewards, we are all managers of all the things that we have. So kung dili nato atimanon, dili nato panggaon, unsa may mahitabo niini? So dili ta mahimong kasaligan. Kung doon natin panalangin madawat sa Ginoo, para manitan sa mga kwarta, ato nang atimanon para makatabang ta sa buhat sa Ginoo. Kini atong lawas, ato ning atimanon para makapadayon tas pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Pag-preach sa gospel para mahumanan ni, then mamauli ta sa atong puy-anan nga mao ang langit. So, ang tanang butang niining kalibutan na atong atimanon ingon nga mga faithful nga steward. Ug unsa may relation ana niya, Pastor, in preparation no to the second coming of God? Okay. Ang pagbalik sa Ginoo kabalo na magita nga dili na gid siya madugay. Yes. While waiting for
Christ second coming, ang atong himuon din mao nga maghimo ta sa tanang mga maayong butang. Sa ako nagisulti gayna mao ni siya. Nga ang tanang butang nga gipiyal sa Ginoo kanato atong atimanon. Himuon nato ang tanan kay nga naman dunay ni siya kalimbigitan sa duol nga pagbalik sa Ginoo. Kay kung dili nato na atimanon, di ta mulihok, ingon biya ang balaang kasulatan, iwali ang maayong balita. Kanang salapi nga gipiyal sa Ginoo sa imuha atimana. Gamita, dili lang sa imo personal kundi asa sa pagtabang sa mga tao, pagwali sa maayong balita. Ug ang kalibutan nga atong gipuy-an gusto man ta nga sa atong pagpuyo di ta magkalisod-lisod, di ta magkasakit-sakit. Atimanon nato para di ta luoy tanaw. Imbes nga moabot pa tag 70 kay balaang kasulatan na gayon nga average nga edad sa tao sa Salmo 90 bersikulo 10, 70 di ta kaabot. Mabito na mga tao mga matay 20 pa lang. 30 wala na kay nga naman nagsakit-sakit kay ang kalibutan nga atong gipuy-an wala gitagan. Wala giatiman. Wala gihigugma. Wala gihigugma. Wala gihigugma. Mo na gani nga nisulod punta sa napulo ka sugo tungod kay ang gugma. So, pastor, kanang naublipon man kita sa pagpakasala dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo nagpakamatay siya sa ato ang mga sala. Unsa man ang bayad nini alang kang Kristo? Unsa man ang bayad nini? Okay. Actually, kung mo isgot ka tagbayad, di gyud ta makabayad bisan pag unsay atong himuon ngadto kang Kristo. Di gyud ta makabayad. Pero niya ang simple lang. Jesus Christ nagpakamatay tungod og alang kanimo o kanako kanatong tanan. Ang ato lamang ikabalos ngadto kaniya kay ang pangutana man God bayad. Di gyud ta kabayad ni ana. So ang atong himuon muhimo ta sa mga butang, gihigugma man ta sa Ginoo. Atong balusan o gugma ang Ginoo pinaagi sa pagtuman siya ang mga kabalauran nga giluwas man ta sa Ginoo pinaagi sa grasya og tungod sa pagtuo og tungod niya nang mong pagtuo bugtian nato og paghimo og maayong butang. We are saved by grace through faith. Og tungod niya na higugmaon nato ang Ginoo atong ibalik ngadto kaniya ang pagtuo og paghigugma aron nga ang atong kinabuhi nining kalibutan na maandam. Kay kung may isgot tagbayad di ta kabayad sa Ginoo. Bisan pagtugod taguro ng atong lawas, di ta kabayad. Kay grabe ang iyang gihimo. Pero bugtian nato gugma, paghigugma sa Ginoo, gugma sa atong isig katao ug pagbuhat og maayo ngadto kaniya ubanan sa pagtuo. Yes. So nindot gid kaya tong discussion no nga Kitang mga pinayalan kung gipiyal sa Ginoo sa tuwa ato po na nga hindi na nga ang gugma nato. Makita ba ka sa tuwa nga nahigugma ta sa Ginoo, pastor? Makita ba sa tuwa nga nahigugma ta sa Ginoo? Unsaon pagpakita nga nahigugma ta niya ingon nga mga pinayalan? Okay. Daghan mga tao nga maingon nga ako nahigugma sa Ginoo. Pero ang ilang binuhatan layo kayo. So kung moingon ka nga I love God, nahigugma ko sa Ginoo, imong ipakita ang imong gisulti. So unsa may imong ipakita nahigugma ka sa Ginoo? Ang Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. So, himuon nimo ang mga butang nga diin ang Ginoo malipay pinaagi sa pagtuman siya ang commandments. Mao na ipakita ang gugma. Og sa isig katao pod, ayaw awaya. Ayaw sila dauta, higugmaa sila. Mao na ang gugma sa Dios o gugma sa atong isig katao. Kay mao ra na gapon pastor nga kung nahigugma ka sa usa ka example sa uyab, ipakita gini mo nga nahigugma dili lang ego ra ka mosulti higugma ko nimo. Ganahan mo babae. Ikaw yung ganahan ba ka? Mingon nahigugma ko nimo niya wa kay gihimo nga action. Dapat action. Tama na pastor. Pero doon gisulti sa ban nga action speaks louder than words. Pero bisan pa niya nga action nagsulti labaw pa niya sa imong gihimo, ipakita gyud nga gigog ba nimo siya pinaagi sa imong gibuhat. Amen. Yes, no? So, atong discussion, actually, daghan pa gid unta tag pwede pa istorya, diba? Sa ato ang discussion, pero wala na kita igong panahon. Now, Pastor, naaba kay parting words para sa ato ang mga viewers. Okay, para sa tanan nato nga mga viewers nga nagtan-aw karon sa tibuok ka kalibutan, hinaot nga magpabilin ta nga mahigugmaon sa atong isig katao, labas ta natong gugma nga sa Ginoo o ang atong pagka-steward, ang atong pagkapinayalan. Atong himuon kay kita gipiyalan sa Ginoo sa tanang butang, kita mga managers aron nga inigbalik sa Ginoo, mayngon ang Ginoo nga niara ang akong anak nga kasaligan nga nagatiman sa mga butang akong gipiyal ngadto kaniya. Amen. Yes, so amen. pastor, napa kay greetings sa imong pamilya karon og sa imong nga district. Okay, greetings. Sige, pangayuan magini. So gusto na ko i-greet ang akong usa sa akong anak nga naa karon sa Iligan, si Shin. Good morning og sa tanan niyang mga kauban dinha. Sa Malaybalay sa akong anak og sa mga Balcor sa family nga karon nagtan-aw gid sila og di na ko kalimtan ang distrito sa Opol, El Salvador District. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw og hinaot nga malipayon tas pagsimba sa Ginoo nining balaan nga adlaw gigpapahulay. Mrs. Tako, Mrs. Loda Ditsos niya uban ako. Salamat sa pagsuportar. Yes, thank you. Darling, thank you nga giumanan ko nimo. Good morning sa tanan.
Thank you, Pastor. No, muna siya na ganitay pinulungan nga let us love one another. Dili Amen. love one another. So mana, di ba? Napaya, no? Let us Nauna, love yun. one another and as well as higugmao nato ang tanang butang nga gipiyal sa Ginoo kanato ang ato ang palibot, no? So part na siya sa ato ang job or ato ang obligation as stewards diri sa kalibutan. Mga kapaglaom, no, let us free ourselves from all the things that keep us from being faithful to God. And atong isunod mga kapaglaom, no, ang paborito sa ato ang mga chikiting, ang Kids Station. Word of the day. The word of the day is happy. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your face will really show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Remember, kids, always be happy. See you next time. Next time. This is 7-7 prayer mga kapaglaom ug among atong gikalipay nga atong makauban si Pastor Dechos nga mag-aampo nato karong kabuntagon. Ug akong basahon atong prayer request gikan sa atong mga kapaglaom. Ako unahon, good AM Pastor ug Ma'am, ako si Brother Ernesto Tigon sa Dipolog Central Church under ni Pastor Daniel Sablan na ako prayer request sa akong anak nga si Jeril Saknanas Tigon nga mo take o exam karong Domingo sa Pagadian sa kurso nga Criminology. Salamat sa inyong pinasahi nga pagampo kay kung wala siya, wala tay mahimo. From Sister Inday, please pray for our family ug sa among gamay nga outreach program. Please help me pray also nga makamove on ako sa kasakit nga akong gibati gikan sa heartache ug hinaot nga God will give us the desires of our heart. God bless Panimbaya. And last one from Bing de los Santos. Good morning, naunta ako'y ipaampos sa akong mga anak ug akong mga igsuon nga wala na sa pag-alagad nga mubalik na sila kay hapit na mubalik ng atong Ginoo. So Pastor mo ni atong prayer request. Tulo ka prayer request, no? Tulo pangalan. Si Yes, isa ning isa, si iyang anak. Yes, mo take exam. Jeril, dayon ang isa si Sister Inday. Inday ang ikatulo. Si I think Bing de los Santos. Bing de los Santos. Problema niya ang mga anak mo ba? Anak. Okay. Yes. Okay, mag-ampo ta. Langit nun o gamhanan nga Dios tining matahom nga takna sa Kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay. Amo iuli ang amo pagdaig ug pagpasalamat kana kanimo tungod kay ikaw ang tinubdan sa tanang mga panalangin ug grasya nga among naangkon. Nining Kabuntagon o Dios dunay mga pinasahi nga request. Among gidalang ana sa imong atubangan si Jeril nga mutik og exam sa Criminology. Hinaot nga imo siyang tagaan ug pinasahi nga kaalam nga langit nun aron sa panahon sa adlaw nga siya mutik na sa maong exam, iyang mahinumduman ang mga iyang natun-an sa panahon nga siya nag-eskwela. Tungod kay wa kami laing kadagpan o kaduulan, ikaw ra gayud ka ikaw ang tinubdan sa tanang kaalam o kahibalo, busa panalangin ni siya o Dios nga iyang maabot ang iyang gipangandoy siyang kinabuhi. Amo sab ginaampo si Sister Inday nga imo siyang panalanginan sa iyang mga problema sa ilang outreach program o labi na gyud sa iyang suliran sa iyang kinabuhi nga unta imong tabangan, humpaya sa siyang mga kagulanan, sa iyang mga kasakitan, imong ayuhon aron nga singon niya na mahimo siyang magmalipayon sa iyang pagpuyo niining kalibutana. Sister Inday, hinaot nga imo sab siyang panalanginan, iyang mga sakop sa panimalay nga mobalik na sa pagpangalagad nga na kanimo kay kami nasayod nga ang imong pagbalik dili na madugay ug dili lamang sila kung dili kaming tanan gustong muuli na niya ng langit nga magitaganas matag usa lang kanamo. Daghang salamat o Dios sa imong pagdungog pagtubag sa among mga pag-ampo ug sa tanan nga mga hangyo nga na kanimo. Pasayloha kami sa among mga sala kining tanan maginasalig ug ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas.
Amen. Salamat kay Pastor. O gusto na ko ibilin no sa atong makapaglaom ang teksto gikan sa Biblia, Mark 11:24. Whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Mga kapaglaom, ani ay usa ka awit nga atong pamalandungon diri lang sa harana sa Kabuntagon. You're forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you. And I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry it in everlasting arms. You'll never let me go through it Og mga kapaglaom, anian na pud kita sa paghatag og tambag sa isa ka suliran. Suliran sa gugma, diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, itago lang ko sa pangalang Dudong. Tungod kay matod pa nila, ako daw ang tao nga way kurat, walay libog. Apan ang wala nila mahibal-i nga aduna ko'y suliran. Aduna ko'y uyab. Gwapa, puti ug professional. Apan makasubo lang kay aduna siya'y sakit nga polio. Gamay ang iya usa ka tiil, busa bikil gyud ang iyang paglakaw. Ug dili pud siya makadungog. Hangtod sa miabot ka na kong storya, nganong siya man,
Pati ang akong mga ginikanan, unsa may akong buhaton, palihog tambagi ko. Hala no, so Dudong, dili po ni si Dudong Clarence siguro. Itago lang nato siya sa pangalan nga si Dudong. Di po ni si Dudong Jandi, no? Dili po ni si Dudong Jandi. Oo. Kay kuan, cool raman daw nas Dudong Jandi. Pero way kurat. Ba? So unsa man ni siya, so physical. Ang iyahang girlfriend kay naagid siya special needs kumbaga, no? Kay polio plus at the same time napon siya hearing difficulty. So how do we measure love? Murag inana ang pangutana ani. Is it love or dili ba kahon sa pagyud ang kuan istorya ani atong sugdan sa ato ang bisita nga maging mainstay pohon. Di ba? Jim. Unsa may tambag na tumahatag ani? Nakuyawan biya ko. Karon ako gyud una. Kini mo na gyud ni Jim. So akong tambag ani nimo Sir Dodong. Kung gihigugma man jud nimo ang kani nga babae, dili nimo na tagdon ang mga istorya-istorya. Mao. Imo jud siyang atimanon. Ang Gani. napoy nabasahan ani nga kung nahigugma ka ni nga bayhana, tagaan nimo siya tae. Time, attention og effort. Abi na. Time, Murag may attention something og wrong effort. ana gyud kanang kuan na likuran no kay si Fitz to na kay mga hugot. Karon si Jim tagaan pod. mo siya time, attention og effort. Imo siyang atimanon kay naman siya kuan sa iyang lawas sa diferensya. So, ang care na og inyo ra nang permintihon wala ra ng mga istorya dili ra nimo makuan. Di na mag-matter. Di na mag-matter. Diba? Biko, ang husband mo yung istorya unsa ka sa asawa. Dili, ang ako lang is, isa na po ko sa mangutana niya, ngano man jud. So siha ko no pud imong kaugalingon kung tiunay papugkan higugma aning bayhana, willing ba ka nga mo sa pupo sa iyang mga kawadon, mga kakulangon nga kung magpuhon mo ato mo sa kaminyoon, willing ba ka ani mo atiman saya mo pud na akong ibilin nga pangutana saya. Mao, at least ba yang ipander? Yes, yung para ipander. matabangan siya sa iyang pag-decide. Think it over. Wow. Ba? Think it over. UP. Unsa imo na kay ipahatag pud sa iya nga ihang una. Kanang mangutana pud ko, di ba ngano nanguyab man pud kaniya, to begin with. Gwapa puti, basig na na. Baka dito siya nadalay. Sa lugar pero di lugar niya makita ang bikil sa tiil o sa kanang iyahang ba. So dapat katupang nanguyab kaniya na figure out na ninimo. Moabot gyud ni og tigad gugmahan jud kaniya so imo ginang gidiretso-diretso, imo gid siyang gipanguyaban. Dapat karon dili nakagadaut kay imo man siyang gipanguyaban. Di ba? Dili man pud ka ang babae mo yung nanguyab nimo. Ikaw man mo. Murag sigurado pa siguro nga ang babae ang nisugot sa iya ha. No? Diba? Ba? Dili kay ang babae mo yung nagunaw na niya. So dapat katupang nanguyab pa lang, imo na nang gipanghuna-huna tanandaan nga mga possibilities ngayon. Ani ra ba siya? Kaya ba nimo? Dawat ba nimo? Imo man siya gipanguyaban, pasabot dawat nimo. Nga karon nganong ga-doubt man ka tungod kay sa storya sa uban. Diba? Dili dapat maapektuhan sa istorya sa mga tao kay kaning mga tao no daghan gyud nig istorya. Correct. Ano ikastorya? Daghan kay istorya tanan. Bisan pag wala na diferensya imong uyab, naagyapon gyud na sila pangitaan lagi. Anyway, sa mata sa tawo ra man na nga dili ta balanse na ay kakulangon ay kawadon pero sa mata sa Ginoo pariha ratang tanan, di ba? Patas ratang tanan. So ikaw, huna-huna apod, kaya ba nimo mula hutay, inig maminyo na mo, wala na rabagid na siya balikanay, wala na rabagid, ay di na lang, di ba? Diretso-diretso na gid na siya. Kana lang, gugma, dan iampo nimo sa imong Ginoo. I-evaluate imong kaugalingon, no? Muuyon ko atong gingon niya TV. I-evaluate imong kaugalingon. Kaya ba o gugmahan ba gid ka? Daw biwing, lalaki. Lagi. How deep Kaning is your mga love? lalaki gyud pag makakita ning mga gwapa, dali ra gini matrak. Mga mga lalaki, di ba Jande? Sa una sa boarding house namo sa una, naay tindahan dito nga kanang gwapang babae, pero ang lalaki pulyo. Pareha ni. Pareha, Ako gipangutana ba kay kining radyo baktas mangita mangutana mangita dayon. Uban lagi radyo baktas ko. Kanang nag-uyab mo na ba? Anong gisugot man nimo ning ana niya? Amiga mo kay magutang-utang dito man siya. Agoy. Nailad ko ani kay sa cellphone manawag unya magtanaw mi sa Facebook. Okay man gwapo man siya. Ang lalaki mo hinay. Siya. Mulakaw siya ang lalaki, ang iyang height 5'7", naglakaw niya 4 lang, 5'7", 4 kay siyempre lahi man.
Ana niya nilakwan. So ako gyud gipangutana babae, nganong nadali mo jud ka ning lalaki. Ako ginaba, ingon siya nga gwapo man. Unya pagkita na mo, naara siya sa motor kuyog, wala po siya ninaog. Okay, layo man tong lugar. So nahulog gid akong loob, pero kadugayan na mo, nakaanak mi nibawi. Pakita ning anak ko, gwapo man among anak. So nibawi na lang ko sa anak. So mao na diha nga dili ra ikaw. Pero malipayon sila, Wing. Pero malipayon sila. Dili ka maguna-una ng Mulakaw 5'7", 4, unsa na, di ba? Physical naman good ba? Dito na ka mubawi sa imong anak kung nahigugma ka niya. Pero kung ka nahigugma niya, ikaw nasa mo talikod ka, ang konsensya na lang mo bukod nimo. I think siya ra may makatubag ani, di ba, Ma'am H? Correct. Ikaw ra, pero Ngano man gyud, di ba, to begin with. Dapat siya mo decide, Ma'am H, kay una-una po niya ang ma-feel sa iyang uyab. Yes. Maglisod, diba? Magkadugay sila. Asa man gyud ihang paminawon ani ang ilahang kaugalingon or ang mga istorya sa tao, di ba, Pastor? Unsa atong mahatag nga tambag ani sa iha, Pastor? Ambot kung nakadungog ba mo ang perultihon nga nagingon, love is blind. Pero para sa ako, di na si tinuod. Now, para kang dodong, ang imong gisulti nga magisulti nga lang sa babae. Si Inday siguro. Puti, guwapa. Pero with due respect sa babae ha, wala tag-iyon din kadaot sa doon yung mga problema sa lawas. Nakita man niya nga doon ay problema, pero iya pa maging panguyaban, nagkauyab sila. Correct. Karon nakadungog na siya istorya. Kay kini mo na yung istorya daghan gina bisan pag gwapa na, wala problema na istorya. Labaw ra gyud gadon ay problema. Na ang ako katambag ang dudong din na mao na siya. Wala may problema kay ang balang kasulatan na yung gihigugma man tang tanan sa Ginoo. Okay dong. Panlitan mo desisyon ka. Kay lisod man kayo unya naka mo desisyon nga bulagan nimo siya nakasal na mo. Karon kun maingon ka nga para way daghang problema kay nga akong ginikanan ang akong mga igsuon di magid mo butar siya unya. Kung unsa magaling mahitabo sa inyong relasyon karon, pasabta siya nga ang Ginoo nagpangga o naghigugma gyapon kaniya. Kung ang imong desisyon mao ni panlitan maingon ka, panlitan na ha. Sige. Sa akong timbang-timbang ako na lang kang tagaan o kagawasan bali mangita na lang kaglain. Wala man ka nakasala sa Ginoo kay nganuman dili pa bang ka dili pa mo kasado. Ang dakong problema kung magpakasal ka sa iya ha. Then human sa inyong kasal, makadungog lay istorya sa imong ginikanan mga parente nga maulaw na kami nga biyaan ko na. Diha ang dakong problema. So sa pagkakaroon, hinumdumi lang pasabta siya gihigugma ta ka. Pero kung imong isang gihigugma, wala bi mahimo bisan pag 30 mi ka butambag sa imuha. Imo siyang higugmao na la pakasli higugma dayon katong giingon sa atong kauban dinhi nga tagaig pagtagad tagaig atensyon himuan na kay mo nay labing maayo kay nganuman di pa kumutungwa ka na higugma kay nganuman imo gud nagipanguyab na mo karon na malanan nakadungog kag istorya. Kung tinuod ka na higugma salipdi ang imong dalonggan mahala og pangga atimana. Pero kung unsa magi imong desisyon dili ang among pagbuot matuman ang imong pagbuot iampo sa Ginoo kay kitang tanan gihigugma man niya. Amen. Wata kabalo pag anak nila, ang ilang anak mahimong Miss Universe. Correct. Gwapa biya na. Mahimong Olympic nga player. Di ba? Ang ato lang pud ba kay physical ra man good pud siya no. Let's siguro kay to begin with, di ba ang giingon si Jesus gani nagtudlo sa ato nga ang love gyud is dili ra gyud na siya nga naray kondisyon. Wala gyud na siya kondisyon ng love. Katong giingon ni Jim kaganina ba nga all the more nga imo siyang tagaan gyud og attention. Diba? And like they all said, check on yourself. Nganong nanguyabang ka sa iya ha? Ma'am Jill, ang babae buutan di. Sa man natarong og lawas unya malita. May ra giitsa. Kay muluto. May ra siya ka problema kay ang giingon din nga gwapa puti unya bungol. Na problema na ron og magbinyo na sila unya imbis mo ingon si Dodong ato siyang asawa nga gwapahan nimo daw kay bungol man mingon din siya nga ay imo makong gisaway imo kong gidaot. Mao nya na madunggan so magsige sila away mao na hinungdan unya nga magbulag na hinog sila. Pero napoy advantage sa na pastor bungol. Sige yaw-yaw ang lalaki okay ra. Dili mo ignite ilang away, Wing. Kaya wala makadungog. Yes, pwede po na. Ba, mo, yun si Wing, always positive. Bitaw tinuod. Factors bitaw, istorya lang ni siya ba? May siguro ang istorya sa ubang tao, nakapanghinuklob sa imo ha, but ikaw rin makatubag. Sa among pangutana lagi, nga nung nanguyab man ka sa iya ha, sa sinugdanan. Siguro nakita gyud nimo na no. Di man po siguro na siya isang adlaw lang o isang ka-oras lang nga panguyab. Di ba? Ikaduha, willing ba ka nga mo dala sige ingon ni binggali na mo sa pupo ana nga naman gyud na siya
ginindot gini niya ha kay na gid siya inaana no nakahibalo na gyud siya kay naiuban diha gwapa kay pag humagminyo tuara nang gawas di ang mga di ba ma-shock na lang kanay pina-shock nga effect. So no sa kang dudong I hope nga kaamo ang hisgot-hisgot ani sa imuhang problema nakahatag mig tambag sa imuha. Imong ginikanan siguro nagtan-aw pod sa imo kung unsa imuhang ilahang wala pa ginikanan kung ganahan nga ba nga masulod kas kadautan pero gugma man na partnership man na. Ang kaminyoon, ang relasyon is a partnership. Yes. Kung kamo unsa man nimo nagkumpleto, sakto nya di mo magkasinabot. Oh, napo inaana nga istorya, di ba? Kaysa kaning naa magani siya need, pero magkasinabot mo partner mo. So siguro inana po nga to ang tanaw no. So dong amo pong iingon nga ilhod po na siya nga matagaan ka og strength og wisdom gyud nga para makaatubang gyud ka ani nga problema og imo ni siyang ma-hurdle og makita gyud nimo unsa man gyud how deep is your love sa gingon pa sa kanta no daghang kay salamat sa imong pagsalig sa modong sa imong suliran og we hope that you will find your answer your solution sa imong question og ayaw gyud undang og ampo og ingon pa sa pag-ampo makigduol kita sa Ginoo mo ato na butas kadalanan karon mga kapaglawom atong sutaon asa na po nini ato sila nga wing dili lang sa Bible Beats. Mayong adlaw mga kapaglaom, aniyan usab kita sa Bible Beats dinidapit sa General Santos City, Jensan. Ako makauban karon ang usa sa mga angkor sa Hope Radio Jensan. Walay lain kundi si Pastor Shane Solis de la Cruz. Yes. Mayong adlaw. Yes, good morning. Few flapos di gamoy dod flanog ko. Maayo aga mga kapaglaom sa Bisaya pa maayo buntag. Yes. Sa tanan o sa binilaan to siya nga pinulungan. So imo ko karong kuyugan sa Bible Beats dinhi sa plaza sa Jensan. So unsa man nato pangutana sa itong mga kapaglaom? Since bulan kini sa atong mga tatay, mangutana po ta sa mga lalaki nga naa sa Biblia. Importante na ug usa ni ana ang usa ka amahan nga gihalad niya iyang anak tungod kay gisugo siya sa Ginoo o gani gitawag siya amahan sa pagtuo. Kinsa to siya? Si Abraham. Si Abraham. So ato pangutanon ato mga kapaglaom karon. Yes, ato pangutanon sa palibot may mga dalaga diha og mga soltero og napay mga tigdula nga nagpalibot diri sa General Santos City naglain-lain yung mga kinaiya, naglain-lain nga pagsabat siguro atong mabatian karon. Okay, so ready na ka? Ready na kayo. Sige go. Ano ta? Okay, kinsa man tong amahan nga iyang gi-offer ang iyang anak? Samuel. Ikaw. Abraham. Ikaw. Samuel. Samuel. So ang nakatubag si Abraham. Bright kaya bright ka. Nagabasa kang Bible. Bible school ni Bible school. Kaya nakatubag ka. Yes, congratulations. Congrats. Gawas sa ni Jesus, napay isa ka amahan. Ihalad niya, gisugo siya sa Ginoo, ihalad imong anak. Ning gitawag po gito siya amahan sa pagtuo. Amahan sa pagtuo. Si Abraham. Wow! Grabe. Congratulations. Congrats. Di maayo pagkatubag. Maayo pagkatubag kay nakatubag ka. Tagaan ka namo. Okay, makita na sa channel. Na pag-amahan nga iyang gisakripisyo iyang anak gihalad tapos gitawag pag isitag amahan sa pagtuo. Abraham? Abraham mo, ikaw. Joseph. Joseph mo. Ikaw Ken. Kay ikaw man Wala. Wala kay to. So ang tama nga answer, Pastor, kinsa? Abraham. Gawas kang Jesus, napatoy usa ka amahan nga iyang anak ihalad to kay nangayong Ginoo og halad ang iyang anak. Abraham, dili. Ikaw. Abraham. Oh, sige kay Abraham, kinsa pilain? Ikaw kani. Ako. Sige. Si Abraham! Kay si Abraham, tagaan ka na mo balunan. O hapin sa pagkaon sa imuhang lamisa. Kinsa mang amahan niya iyang gihalad iyang anak nga gisugo sa Ginoong Hesus sa Bible. Sa Bible. Si Abraham. O ikaw. Si Isaac. Si Isaac lang ito nakuhan. Isaac iyang anak. Ang amahan. Amahan. Si Abraham. Ikaw. So, ang tubag, Pastor? Si Abraham! Abraham, ato na katubag. Katubag. Aray! O, tagaan kag luwag. Luwag. Hope Channel. Makita na Hope Channel. Kinsa man nga amahan nga iyang gihalad ang iyang anak kay Jesus. Ginganlan pa ito siya amahan sa pagtuo. Amahan sa pagtuo. Oo. Abraham? Oy, Abraham ikaw. Wala. Jose. Jose. So, ang correct answer, kinsa? Si Abraham! Abraham! So, naka-answer ka. Congratulations. Palakpak nimo nga luwag.
Luwag. O basahon na. Namiyatan nimo. Makita na ang Hope Channel sa GSA Channel 33. Facebook. So Pastor, thank you kay si mong pag-uban ako diri. Thank you so much. Okay kay mo mga kababayan, makatubag yun. Di makaulaw nga nakatubag sila din sa atong Pangutana. Tungod kay kita nag-celebrate karon sa mga amahan ini bulana. Kinsa tong amahan walay lain kundi si Abraham nga iyang anak niya pinangga gihalad sa Ginoo tungod kay Ginoo nangayo siya gahalad pero gibawi ra po niya kay iyang gitistingan ang pagtuo ni Abraham. Ang pagtuo. Ang pagtuo. Mao ni siya gitawag siya amahan sa pagtuo. So daghang kay salamat. Nini karon nga Kabuntagon doon natay pasalamatan. The Flock Music Ministry. Yes, so gato pasalamatan Pastor John Doroy sa atong mga giveaways nga gipanghatag niini karong adlaw. So once again, thank you kayo dinhi sa Jensan, Tuna, capital city of the Philippines. Yes. Ngaunya mga untag pang. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuuran. Ako si Pastor Shin de la Cruz, ang inyong kapaglaom. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Daghang salamat Pastor Shin diya sa Jensan. Nagtanaw siya karon. Pastor Shin, Hi! thank you so much sa pangangatong gikaon. Lagi, kano sa aman mo mo ato kay Tuna pa nga. Kuyog na Nakakaon na mo panga sa bulinaw? Panga sa bulinaw? Pangit, Mukhang ganang bulinaw. Na siya panga. Ay, mukay. Loading set ko. Okay, mga kapaglaw mo karon. Wato ta sa birthday bulletin. Ang tanaw na to, mga birthday celebrant. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Mango Kawaiwan! Birthday! Happy birthday, Friends Friends Javier! Happy birthday! General Lecciones. Happy birthday! Happy birthday. Anna Feby Delvino. Happy birthday! Rick Joseph Baol. Happy birthday. Happy birthday! Pastor Efrem Pitlogo. Happy birthday, Pastor Pastor. Engineer Yemi Dapin. Happy birthday! Jandy Dago. Happy birthday! Happy birthday, June Jan! 12. Jan diba? Phil Happy birthday. Palomares. Happy birthday! Happy birthday! Magpabalo po mo. Diba? Magpabalo po mo dyan ang birthday June ninyo. 12 na daw yung birthday. June 12. Oo. Independence Day Tapa ko kayo, i-greet na diba? isa. Si Dr. Eunice Afdal. Hayon. Happy birthday. Yes, and also happy Oh. birthday sa kong cousin Crepe Kita. Happy birthday. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Tanan ang birthday karon, tagaan Atong mo daghan everyone. mo panalangin, Oh, more blessing, guwapo, birthday. guwapa nga pagkinabuhi uban sa inyong pamilya. Okay. Okay? Alan Barbaso. Happy birthday. Yes, Yes. so kanta ta. Kanta ta! Happy birthday to you. O karon mo kanta ta sa ato ang mga greetings. So good kang Ma'am Angel. Okay, no? Una, akong i-greet ang Lumbia National High School. Salamat kayo sa inyong pag-accommodate, Ma'am Cathy Matias, sa kanang mua dito sa paghatag sa katong gagmayng tabang sa mga estudyante ninyo din ha. We hope that we're able to give them smiles on that day. To Liceo Fire Dragons, especially the Rizal class, pinginauluhan ni Dr. Alain Goles o ni James Afdalog sa tanan. Nangatendad to, Alvin, Donnie, Melvin, Tintin, Oni, o of course ako ang bana. God bless you more o to more endeavor sa inyo ha. Fourth year architecture students diha sa University of Science and Technology of Southern Philippines, gigreet na gyud ta mo. God bless sa inyong klase sunod-sunod si Mana. Ang akong kauban diha sa balay, bless si Lola, si Lolo. Salamat sa pagtanaw and happy wedding anniversary to Kit and Beverly. Enjoy your second honeymoon. To my former advisor sa high school who's now the Assistant School Division Superintendent of the City of Cagayan de Oro, Ma'am Alice, Dr. Alice Anghay. Happy Sabbath kay June Baguio, Kuya Michael Huson. Happy Sabbath. O, gigagagab-gab Madubag and family. Thank you sa tanang nag-help. Sa tanang churches. O kang Sir Rix, kang Janster, kang Miss Charm o kang Engineer Barbas, daghang salamat daw ingon si Gab-Gab og iyahang pamilya. Yes, okay. Dunga greetings no from Harold Brolong Punay. Happy Sabbath to all from Thailand, no? Again sa atong Thailand team, mayong buntag Yes. And gimingaw namin Gimingaw ninyo, namin. diba? Gimingaw namin sa inyo. From MJ King, nakakatawa daw siya kang Sir Awing. Mayong buntag diha kang Jenrich Robles Derit, Adeline
Watching from Kuwait, Chris Flores, happy Sabat. O gani atay tambag sa ato ang Dear Panimbaya ganina, no? From MJ King Knox, or sa ni pagbasa. Hi, Dudong, higugma imong uyab. Ayaw pag-matter og physical. Pasagdi ang mga himantayon og pakialamero kay kapuyan na sila, kadugayan. Praise to God always. And from Keith, diba? Keith Mendoza, happy Sabbath. Geraldine Mendoza, watching from Kuwait. From Geraldine Binan, happy Sabbath. Jemuel Makilang, watching from Ozamis City, mayong buntag dia sa Ozamis. And happy watching kang Shane, no? Shane Ditches. And ako pong i-greet sa Ginhon family. Good morning. As well as ako pong i-greet ang VP namo, no? Sa among school sa MCC Iligan, Dr. Ian Abordo. Good morning. Yes, so ako pasalamatan Doc and Ma'am Cora Wahiman sa imuhang Happy beautiful birthday, flowers. Ma'am Cora. Happy birthday, ma'am. Thank you sa beautiful flowers nga imong gihatag karon. Amo gining Wahiman Flowers. birthday kini mo, ma'am, kay nindot yung kayo. And sa tanan nga Sabado yang gihatag nga mga flowers. And Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, good morning. And sa tanan nato nga mga partners and sponsors, and Bal Aguilar Jr., Francis Bal Aguilar Jr. sa US. Ma'am Aliaw sa tanan na nasa US nga mga partners and sponsors and din sa Pilipinas. Good morning. Thank you so much sa inyo nga pag-support sa Panimbaya sa Kabuntagon. And padayon ta sa ato nga mga greetings. Good morning and happy Sabbath. Kapag laong greet na kong happy listening nilang James Galabin, Jimboy Nisos, Bers Sinilio, o kang Zebi Labin, ni Bato nga naakaron sa Clarin, Misamis Oriental. Na kay Facebook gaya? O sa week prayer ni Central East Church. Gipasa ni Juan. Okay. Otor Palumaris nga nagtanaw siya karon. Good morning, Yes, Pastor. Happy Sabbath. Happy Sabbath. And sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagatanaw sa rana sa Kabuntagon nga nagabutang og sound system diha sa Palawan, sa Masbate, sa South Cotabato, North Cotabato, og dito sa sa Leyte. Tama ba, Leyte? Leyte. Okay lang. Dito nagbutang og mga sound system dito nga ilang ipadungog silang barangay. Grabe. Yes, Unya na grabe, ako ta igsoon dito sa Masbate nga nagabutang siya og kining sound GSAP. Nagataod siyang mga cable. Iyang yung i-promote nga mo palit mo GSAT para makita ninyo ang Hope Channel. Sa gusto yung nagtanong sa itong harana, nagpa-music siya kusog kayo para daw ang sa mga taong walay GSAT makadungog. Amen. Daghang salamat, no? Yes. Ako ng mga media missionary na sila. I would like to greet Pastor Gulfan and Ma'am Pinky Gulfan. Kasi kakita niya itong miyaging adlaw. Sige daw sa nagtanaw kong harana sa Kabuntagon and there is a Panimbaya sa Kabuntagon world. Good morning, happy Sabbath sa inyo, Pastor. And dunga greetings, magandang umaga and happy Sabbath sa mga kaigsuunan sa Jensen. Sila si Tia Inday, Tio Ronnie Herda, og sila Gingging Narido, og sa iyang pamilya, og sa Makar Bukana Church, sa mga kaigsunan tanan, dili na nako sila isa-isahon. Happy Sabbath sa inyong tanan. And also, we would like to greet some of our Facebook viewers, no, nga nagtanaw sa tuwa diri. Happy viewing kang Israel Diadem, Norsa Laiman, Ole Sitnom, Don Boles, Ion Jep, from happy viewing to Clark Kent, Fabra Batucan, Catherine Ortez, Adeline Sostiguet, MG King Knox Ors, and Harold Brolong Punay, and Zelwig James, and Marlo Fahilan. Salamat for joining us today. And yes, apil na. And one more from Marlo Fahilan, watching here in Odyongon, Romblon Adventist Mission. And from Saidapmo Black, happy Sabbath, watching from Lipa City, Batangas. And naapoy ka-comment diri from Kennedy. Sa atong Dear Panimbaya, love is not blind, it can see but never mind. Amen. Amen. Wow. Amen. Dindot lagi to. Oo, no, sa itong mga viewers, no, maghatag sila atong basahon na pohon. Yung mga advice. Kaya so ako pong i-greet diha akong pamilya diha sa Dumingag, Pastor and Mrs. Jemel Cabahog. Kauban sa ako ang Auntie Diding Murala, Titi Murala, si Mia, nagtanaw diha karon akong lola. Thank you kayo for watching. Akong i-greet diri po si good morning po. Greet lang ko sa akong anak diri sa Alamada. Happy Sabbath sa mga taga-Upper Kalasungay.
Then, napailaing text dari, Happy Sabbath from Magahis, Margus sa Tubig. I would like to greet a happy Sabbath to all members of SDA in Banisilan District from Helen Aguirre. Yes, apo i-greet akong parents da sa Usamis, Pastor and Mrs. Dulman Prieto. Salamat pa. Yes. Greetings, thank you sa nag-share sa kanta karong adlaw nga ang title karon ang adlaw. adlaw. Abot siya og 200,000 views, 600,000 posts reach, 4,800 likes, and 10,000 shares. For 3 days lang In na 3 siya. days lang na siya. That's good news. Og ato ng padadayon atong kada sigon diri sa harana sa Kabuntagon, of course atong Og Panimbaya. lain nag-message siya na sa Facebook nga naay siya lyrics. Siya lyrics na mga song. Diba? So, kisa itong mga viewers, no, you can share our songs, diba? Para daghan po ang mapanalag. As long as you want, no? Yes, oo. Sa inyong pag-share, you have already you are already part of the media ministry, no? Magpadayon ta na pa'y greeting diri. Good morning all. Greet lang ko nila Ate Siling og Lola Liling. Good morning sa tanan og happy Sabbath. Greet lang na akong mama ug papa ug ate nako, akong manong ug akong mga pag-umangkon nga nagtan-aw karon sa harana sa Kabuntagon dinha sa Merkulisan, Marapong, Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte, Philippines. God bless kayo sa atong programa sa Hope Channel. Gikan sa Jimenez, Misamis Occidental. Happy Sabbath, greet sa taga Villa Teresita, Ubay, Bohol. Uy, gigan mig Bohol ba? Bago lang. Villa Teresita SDA Church from Tata Likod. Daghang salamat. I hope nakita ta dito, no? Good morning, greet lang nako akong mga silingan diha sa Purok, Lapasin, Barangay, Badtasan, Kiamba, Sarangani. Gikag Bohol, ato tag Sarangani. Always tugatanaw sa inyong programa. Daghang salamat and hope that you continue sharing ang atong program. I would like to greet a happy Sabbath to all members of SDA in Banisilan from Helen Aguirre. Happy Sabbath no sa itong mga viewers. Og sa ako adiang UST-PCS family sa College of Science and Technology Education. Happy Sabbath. And Liceo de Cagayan University Social Sciences Department. Yes, og last mga kapaglaom sa ating mga kababayan dyan sa Las Piñas. Tagalog tayo. Tagalog kayo Okay. kasi Tagalog yung text dito eh. Good morning, happy Sabbath. Pabati po naman sa Timog SDA Company Church sa Las Piñas City. Ika-30th anniversary today. Thank you po sa nakikinig po kami ngayong lahat dito sa Las Piñas. Yung mga kababayan dyan natin sa Las Piñas, maraming salamat po sa inyong panonood namin dito. And greetings to Pepania family, Baslod family, Corpus, Bara SDA Church Members Corpus family, as well as sa akong Okishima family and Ectin family. Good morning and happy Sabbath. Mga kapaglaom, thank you so much for being with us. No, hope nga naamoy nakuha nga mga pagtulunan pinagi sa atong programa. And dili na to kalimtan mga kapaglaom nga atong pasalamatan ang atong Ginoo sa matag adlaw, no? Atong ang kuno ng grasya ug himaya nga sa langit kanato kikasa. Yes, Pubar family, diha sa Tagum, Indino family, o Mibato family. Thank you sa inyong pagtanaw karon. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuborano daghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Environment month karon mga kapaglaom, no? Let's continue to take care of our environment. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath!